Good morning sa tanan. Merry Christmas and Happy New Year. Kini si Tatay sa Uma Life in the Farm. Ako ron diri sa kuang uma. Mag-isa lang ko. Ay radyo nga gatikaw-tikaw. Nya. Kuan man karon Pasko no. December 25, 2025. Ya, ako ra man isa diri. Mao ni akong payag. Akong payag na iduyan. Doon ay lingkuranan, doon na po'y abuhan. Diri po ko galuto karong adlaw. Kaya karon man isa. Nya nga akong handa sinugba nga bangus. Mao ni ang akong prutas. Gikan ra pud ni dinhi sa akong uma. Saging nga kardaba. Hinog na, naidaghan ang uban to dito, ang uban napalit na. Ini kapayas, dili ra pud gikan sa akong na mao ni hang punuan niya na pay daghang bunga maabot hinog. Ayan, ko'y basakan. Ang ako ang direct napulo na kadlaw. Isa kaya hektarya ni siya mga katatay. Mga ni akong panganubuhian din sa uma. Tugtog karon Paskong Pasko. Adlaw sa nga nataw ang atong ginlabang magagagahom kasi Hesus Kristo. Napoy kape mga katatay. Ya, diri ra pag ko galungag. Galungag ko kanon. Kinita po day. Kung kanon. Ya nga akong sudan. Bangos. Gahapon ni akong giprito. Ya karon giinit na lang pud nako. Buo ni siya nga bangus niya. Ang katunga gi sudan ako gahapon niya, ang katunga karong buntag. Ako ra man isa diri. Ya mga katatay, mga unta. Okay. Natay tubig bugnaw. Sinugba nga bangos, isdang bangos. Natay kape. Natay sasawan suka. Makinamot lang ta kay lami kay kaon basta kinamot nasa uma. Natay saging, natay kapayas. Mao ning kinabuhi sa uma. Basig nahibong mo, wala akong asawa, wala akong anak. Nagbakasyon sila sa Cebu. Dito po sila namasko. Hangtod sila New Year dito. Pizza 1 o pizza 2 na sila diri. Yan mga unta, mga katatay. Mga subscriber, mga silingan. Daghang bukog ng bangos. Sangit-sangit sa itong nipon. Mingaw karon ang mong lugar mga katatay kaya siyempre gabi walay tulugay kay sugat sa Pasko. Mga tao ron tulog. Ako kay mong gumulaag. Wa mong paguman ng balay. Dili ako sayo kay ko natulog.
Sayo po ko ni mata. Sayo ko ni mata. Ito din ko sa ako ang basakan. Nanguha ko puhol. Kaya nasudlan na mo puhol. Ya, ibaw naman tanga ang kuhol. Mga mo balik ko sa punuan sa humay ko niya. Bata pa man itong humay. Sila pa lang na. Anak pa lang ka kataas. Baliw na nila. Mga nga. Sayo ko ng mga kuhol. Lami kayong kaon. Maminaw ta sa perspective. Kakahintang sa panghuna-una diin ang tao gabati nga ang iyang kabutang iyan ang nasinati ug naandan ug makontrolado niya ang panghitabo sa iyang palibot diin wala siya'y kaguol o ibating kalisod. Kitang tanan dunay comfort zone na dili nato gusto nga kini ang rason ngano nga bisan pa man kung dili kita mo angay sa atong kahimtang. Kung kini mao ang atong naandan, lisod gyud kini nga pasaman sa atong comfort zone ang atong gaprotektahan. Ang comfort zone nagsalig sa mga butang na atong nagyong naandan sama sa akong giingon, gahunong, paghisgot o pagreklamo sa mga under the table nga mga bayaron para mas madali nato makuha ang atong katuyuan bisan pa kung nasayod kita nga kini dili legal nga lihok. Mubayad man gihapon kita pero maumay na andan. Daghang mga negosyante kanunay na lang reklamo sa dako nga mga gapangayoon nga hip-hip sa mga ahente sa BIR. Dili naman kini sekreto. Sa paghisgot pa lamang sa mga litra nga BIR, halos tanan tao na sayod na nga bayaran ang atong gaistoryahan. Iabot naman gani sa punto na sila mismo sa buhatan halos wala na'y kaulaw mubungag kung pila ang kantidad na ilang kapangayoon na dili pagaresibuhan. Matag presidente o kinsa man gani nga makahupot sa gahom sa gobyerno, kanunay na lang gasaad nga ang mga korupsyon sa maniini ilang undangon, ugnan o pakgan. Apan ngano man gyud nga ang pagpakgang niini kinaingon man nga as difficult as pulling teeth. Usama kuno kalisod sa pag-ibot og ngipon sa mga tagpiniliay. Ang isyu sa korupsyon, pirmi valedictorian sa lista sa mga butang nga gaisaad sa mga kandidato nga ila kulong walaon. Apan nasayod usab kitang tanan nga kini problema ha, wala pa'y kasulbaran nga atong makita sa tapunaw-punawan. Ikan sa tanang dekada nga nilabay, o bisan pa man sa tanang dekada na nga atong gahulatan nga mulabay. Wala gyud klaro kung mawagtang makini nga isyu sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Bisan si kanting Presidente Duterte na nagsaad yun og tininuod nga lityuhon kuno niya ang korupsyon, niabot na sa punto sa pagkaputong tungod sa kalisod di ay sa pagtangtang niini. Kita mismo nga mga katawhan dako og kalabutan sa korupsyon. Gitugutan nato kini nga mahilakip ug masulod na sa atong mga comfort zones. Balikan ta ang pananglitan sa BIR. Sa kadugay na nga panahon na mutanyag ang BIR sa mga negosyante ug paagi na makalusot sa pagbayad og taas nga buhis. Ug tungod kay ang negosyante mismo mas ganahan man nga gamay ra ang iyang ibayad, nahimo na nga naandan kini nga pamaagi. Ug tungod kay kung musubay kita sa hustong balaod, lisuron man sad kita sa buhatan. Dito kita mudagan sa pamaagi nga naandan. Bisan pa man kung dili kini matarong o legal. Bisan sigin sa nga tao, musandi gayud sa mga pamaaging naandan. Mga pamaagi o mga putang nga dili na kinahanglan pa huna-hunaon o lawom. O mga desisyon nga masayon nga makahatag o
ug dayon-dayon nga solusyon sa atong mga problema. Mao nga nahimo na nga normal ka nato ang pakikumplot sa korupsyon. Kung kita parahon sa RTA o sa traffic officer, tungod kay nakalabag kita sa balaod trapiko. Ang una nga mosulod sa atong una-una ang pagsuksok og kwarta sulod sa atong lisensya. Dala ang panghinaot nga mapuyo kung matintal nato ang traffic officer nga ipalusot na lang kita sa atong kasaypanan. Tungod kay sa atong comfort zone o naandan, dili na kita gusto pa sa dagong samok ug hasol sa pag-adto sa opisina sa RTA para dito mobayad sa multa. Hatagan ta na lang ang mudagop kanato para nga mahuman na diretso ang problema. Pwede mapadaan kita, human lang ini. Tungod kay dili kita gusto na masamok pa human kita nadakpan sa paglabag sa balaod, nahimo na kita nga kultura diin ang comfort zone unaandan maugyod ang pagpangita o lusog. Sa mga pulong pa sa isa ka kanhing opisyal sa BIR, ngano man nga kami ang gahimuon nga dautan niining naandan nga proseso. Igo raman kami musugyot og paagi. Diin mas gamay ang bayaran. Sila man pod maoy mangutana kung unsay among masugyot. Ang atong pagpili sa masayon o mas minus nga labad sa atong kinabuhi. Bisan pa man kung kini adunay paglabag sa unsay husto, igo na magpasabot nga kung tukutan nato ang mga sayop nga mahimong parte o lakip sa atong comfort zone, gamay ra gyud ang kahayag ug paglaom nga atong makita sa atong kaugalingon nga mawala ang korupsyon. Bisan pa man ang mga ginikanan nga mobalibad nga ang ilang gabuhaton para lamang sa kaayuhan sa ilang mga anak. Mahulog gihapon usahay niining tunukon nga lungag nga gitawag og comfort zone. Kapila na ako ang kadungog sa mga istorya ang pagpangita og sayon nga solusyon bisan pa man nga dili tarong. Mauna kini ang nahimong kaugalian sa atong kultura ug kita mismo mo'y gatudlo sa atong mga kabataan. Niini nga paagi atong mapasa sa atong mga anak ang naandan nga pamaagi nga sayop. Ang kinikanan pa ang mulihok. Kinahanglan natong tanan masabtan nga ang comfort zone atong buhat ug pwede natong ilisan. Apan lagi kay lisod man mubuhat og butang nga dili nato naandan, puruhan nga magpabilin gihapon ang mga naandan nga yabag ug dili tarong sa atong kaugalingon, sa atong hinaiya ug sa atong palibot. Sa kadugay na nako sa larangan sa edukasyon, nakita ko nga ang mga bata makakatmang gihapon ug bag-o nga pamatasan ug panghuna-huna kung bakit-on sila sa unsay angay. Dili lamang sultihan, dili paigo ang mga bulong, kundili bakit-on gayud pinaagi sa pagbuhat sa mga butang nga magsilbing maayong ehemplo para kanila. Kini nagpasabot nga ang pag-ilis sa comfort zone o sa naandan sa atong mga kabatanunan na ara gihapon kanatong mga naguna kanila. Pag-abot ni atong panahon sa pandemya nga napugos kita pag-obserbar sa lockdown o pagmando sa kagamhanan nga dili kita maglakaw-lakaw, nahimo man lagi nato bisan sa taliwala sa daghang reklamo. Ang pagsuot sa face mask, nahimo man lagi nato nga naandan na. Tinasabtan man nato kung ano nga gimando kato bisan pa kung wala masabti sa kadaghanan kung ano kini importante sa pag-iwas sa sakit. Kinahanglan kita andam nga mubuhat sa dili nato naandan para sa kabaguhan ug mas hayag nga kaugmaon. Dili lamang para kanato kundi mas labi na para sa mga sumusunod niining kalibutana. Karong panahon sa tanang kagubot sa atong gobyerno, kitang tanan gatan-aw sa mga diferensya o mga problema. Korupsyon gihapon ang magpatigbabaw. Inaot karong panahon sa Pasko na atong dumdumon nga ang gahom sa pag-ilis niining tanan anaa ra gihapon kanato.
bulukon nga bag-ong tuig. Hinahon nga dunay gamay nga nakatunan nato gikan niini nga mga pulong nga makakutaw sa atong panghuna-huna o panlantaw ug makapaluag sa atong perspective. Wala naman kita iigong panahon. Mao nga kini si Ron Acanoy nga moingon, daghang salamat ug manamilit na usab pinaagi sa pagdungdong sa mga pulong ug sa tingog ni Attorney Reuben Canoy nga nagkanayon. Ang lungsod niya na sayon, mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod na mapasagaron, mao'y makapugan sa atong kagawasan. Nya mga katatay, dili na lang ta kutob. Ngayon akong pinaskuhan ninyo nga pagsubaybay lang sa akong channel, Tatay sa Uma Life in the Farm. Pasalamat po kog dako sa mga subscribers, sa mga viewers. Isag dili kayo nindot ang atong channel, kasubaybay o sunod mo sa ako ang nya. Merry Christmas, Happy New Year sa tanan. Kini si Tatay sa Uma Life in the Farm.